Sa pagpamunot og lubi ang gisaligan sa usa ka farm worker sa Samal Island sa Davao del Norte. Apan pait daw ang panginabuhian tungod sa ubos nga presyo niini. Hinuon dunay pagpasabot ang Philippine Coconut Authority. Ano report ni John D. Esteban? Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao, si Tata nga namunot og lubi sa Barangay Tagdaliaw, Samal Island, Davao del Norte. Ang baga nga kubal sa iya mga kamote mailhan sa gidugayon ni Tata sa maong trabaho. Kini aron masuportahan ang pamilya. Ang mga mapanitan nga lubi mo'y iyahang ginabaligya aron himuong kupras. Delikado kung masipyat sa pagpanit. Kani siya, gibutang ni siya dire kay para mo bagid man guni mo hang diri sa bunot. Makasamad din Ang height mo siya. Kaya 1,000? Dili. Lima ra ko. Lima. Di basta kay kung bag-o pa gyud ka ani, kung masipyat ka igo gyud ka ani. Kanya hait pa gyud kayo ning dingyo ang kilid sa bunot. Ay harapod daw sila makakwarta kung magpabunot ang tag-iya sa umahan sa lubi kay wala man sila'y kaugalingong kalubinan. Kung daghan ang mapanitan, dako-dako ang kita ni Tata. Apan lagi, nihit na daw karon ang bunga. May barato sab daw ang palit sa matag kilo sa lubi. Sa una, didaghan pa ang lubi, kakuha ni inyo kuan mga 2,000 sa kadlaw. Lugar din, lisod na siya kuha kay sa gamay ra lagi. Minimum 500 pesos, no? Oh, minimum. Ang farm gate price sa lubi ana sa 10 to 13 pesos per kilo, samtang ang kupras ana sa 61 to 64 pesos per kilo. Sumala sa Philippine Coconut Authority Davao Region, magdepende ang palit sa global market. 80% sa mga lubi sa Pilipinas ang atong gina-export. Depende ta kung sa presyo sa gawas. So mo na nga kung taas ang demand sa ato ang lalo sa lubi sa gawas niya, mubo ato ang production mo nang taas ang presyo. Sa pagkakaroon man gud nakasinati ta og mubo nga production tungod kay sa mga nilabay adunay hulaw. Unya nagihagbagyo pud ang uban nga mga area. So mo na nga karon ang PCA is naga patuman sa massive coconut planting. Sumala sa PCA, naa sila'y mga assistants alang sa mga farm workers sama ni Tata. Usa na diha ang paghatag og scholarship sa ilang mga anak sa kolehiyo. Mamahimo lamang nga magparehistro sa DA o magpamiyembro sa kooperatiba. Sa karon gawa sa pagkugi, pagsalig sa kahitasan ang gihuptang paglaom ni Tata aron makasugakod sa matag adlaw alang sa pamilya. Sa matag adlaw sab, iyang pangamuyo nga mosaka ang presyo sa palit aron bisan ginagmay, maalibyuhan ang kapait. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.